naganda mo puloy ka sa tanang nga balaan o balik siya dili sa kalibutan kuha ulo lalinon ang nagtuman usa tumanunta ang tanang sugod niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan karon atuat siya dito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan o mubalik siya dili sa kalibutan kuha ulo lalinon ang nagtuman o mubalik siya dili sa kalibutan kuha ulo lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dili sa kalibutan kuha ulo lalinon ang nagtuman kuha ulo lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among maluluyon mahigugmaon nga Dios nga naa sa tronos kay tas-an sa mga langit. Nining taknaa sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga hangtod niining mga gutlua pabilin kini nga programa sa kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Tuguti nga imo ning panalanginan nga programa ug kining estasyon ug panalangini usab ang mga tawo nga nagapaminaw sa imong pulong Ginoo. Ang lamdag sa Espiritu Santo magaabot unta kanila nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat Ginoong Dios nga imong tubagon ug gihatag among gipangayo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton, sa gihapon kami sa inyong dako, sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Pinagi sa Facebook Live, welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo irog ngadto sa unahan sa gihapon ato ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone, no? Kuya John, dili man gyud kanako makontak kuya, why man? Okay. Siguro sa panahon sa pagkuan nimo call nimo, naa ako sa area nga walay kuan signal kay naa magoy gitawag og dead spot area unya
dili gid ta ni ana makontak. Bisan ako naka-experience ko ni ana nga duna ko'y tawagan, duna ko'y kontakon, dili nako makontak tungod lagi kay wa po'y kuan, wala po'y kanana ang signal, no? Nya pailob lang gyud. Nya dili man ta mag-standby sa usa ka lugar dinhining dapita kuan kanana ang unsa ni walay signal, unya makairog na nanay signal, makontak na, no? Unya kanana ang mao na nga pasensya lang gyud kay ingon ana gyud usahay ang kinabuhi. Okay, niatay basahon namati mi Brad sa inyo nga eksplikasyon mahitungod ni anang Oseas 2:11, maupod na ang gibatbat sa amuang pastor sa simbahan nga wala nalagi kuno na ang adlaw nga igpapahulay. Di ay may igpapahulay nga giwala nga dili iya sa Dios, kay ang iya sa Dios kana mang adlaw nga ikapito. Salamat sa inyong pagpasabot kay sorry, something's missing na magyud ni. Okay, dapat tayo basahon. Okay. Unya sir, ngano man lagi nga si Kristo gusto mang patyon ihulog sa pangpang sa mga sabat keeper. Unya sa Juan 5:18, gilapas man ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay. Okay, kini maoy ato nga tubagon karon. Mao man ni atong tubagon karon kay paluap man ni sa ato nga ginahisgutan. Atong gihisgutan. Gunya og kinsa pa sa inyo dinha nga medyo na argabyado, na diskumpiyado sa among pagpasabot maitungod sa Oseas 2:11, sige, proybahagi ninyo nga kanang Oseas 2:11 kanang igpapahulay diha nga gipahunong mauna ang ikapitong adlaw. Timan ang punto diha nagon pahunongon ko ang iyang mga adlaw igpapahulay. Samtang ang gisgutan sa Ezekiel 20:12 nagingon labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw nga igpapahulay. Ang iyang gipasabot na nato nga ang katunang mga igpapahulay, agricultural Sabbath, mga kuana kanana ang Sabbath festivals, mga holidays nila nga gikan sa Ehipto sa mga Israelita, mao na nga do na poy kanana ang Passover Sabat nga 7 ka adlaw gina nila nga di sila mukaon og tinapay nga dunay libadura, dunay igpapatubo, unya magpahulay pod sila na within 7 days. So kana nga mga igpapahulay dili na naaplikado sa atong panahon sa pagpangalagad karon, maliban sa ika-70 Sabat kay kaupat na nga sugo dias na pulo ka sugo, unya dili magyud na paibanan og dili pod padugangan. Maumambitaw ang gisulti nga this law will never change. Unya gisgutan kanana nga still remains for God's people the 7th day. So dili nagyud unta pa na lisod sabton ang gipasabot sa Biblia, maliban na lamang kung ang atong kasing-kasing higala magdumili gyud sa pagdawat sa mga pulong sa kamaturan, kay lagi ang atong tuyo dili man ang pagsunod kundi ang pagsupak. Well, si Brother Libby Higala sa dili pasad magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga inmo usa nga malili diha ang atong monitor, pero akong ipahibalo until now ang ako nga di mo makagamit sa ako nga messenger kay kini magod matod pa sa cellphone technician dito ko sa cellphone shop. Ingon niya nga talagsaon ra magud ni sir, niya may daghang battery diri pero wala ning bateriha sa imong cellphone, ato sa ning orderon. So dito ko kaganina gyud nagpaluap, giingnan lang ko nga sorry sir, wa pa maabot ang among gi-order sa battery sa imong cellphone. So pailob lang kita kay ang iyang estimated mga Huwebes na ana. So ayaw lang gisagid mo sa ako nga messenger kay base niya hinuon og
magduda na pud mo nga wa mamitagda ni Brad John hinuon. Sa pagtagad nga wa matakibaw lagi kay di man nato na ma-receive ng inyohang mga messages. Okay, Brother Levi. Okay, digan salamat Brother John. Mayong gabi no sa tanan natong mga listener kutob sa naminaw karon og naglantaw sa atong live broadcast through Facebook. So kamong tanan gina-welcome dinhi sa Tulubanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat higala og mamensahe diri namo. Pwede mo text mo sa among mga number or pwede ari mo sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Pwede sa dari mo sa ako nga messenger, no? Kang Libby Clavis nga messenger. Makapadangat mo minsan atong basahon sa binihigala sa ato nga Tulumanon. So ako sublion, welcome ang tanan karon. Mga tigpaminaw, mga viewers nato sa Pilipinas, o uban pang nasod sa kalibutan kung asa mo na himutang karon, gina-welcome mo na mo higala dinhi sa atong Tulumanon. O niya, palihog lang po atong i-share mga higala ang ato nga program nga sa atong mga friend para ma-bless po sila pinaagi sa ilang paminaw sa pulong sa Ginoo o mga tubag nga atong ihatag sa pangutana nga midangat dinhi sa ato nga Tulumanon. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang nakita nato sa screen. Okay, niya si Brother Rufino Moreno. Salamat sa paglab ug pagpray. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat gyapon sa paglab ug pagpray. Niya ato pong nakita dinhi si Sister Jimari Kalapuan. Nanukad po gikan sa Saudi Arabia, no? So, maayong gabi ni Sister Jimari. Ang Diyos sad mag-uban, magpanalangin kanimo. O niya nakiguban sa nato karon, nag-inform ang Riverside FM Cebu 93.2 nga nag-on air na sila. So atong pasalamatan ang atong station manager si Sir Molly o si Sir Renier Rapok ang ato nga CEO. So salamat kayo ni mga sir. Salamat po ni Pastor Pastor Tirana nga naasab diha sa South Cebu. So good evening sa tanan diyang naminaw sa Riverside FM diha sa South Cebu ngadto sa Dumaguete o ubang pampart diha sa Negros Oriental. Niasad si Richard Berden Velarde. Mayong gabi mga kapaglaom gikan diri sa Toronto, Canada. Salamat kayo Brother Richard sa pagpray o paglab sa ato nga program. O niya pangutana si Brother Richard Velarde, Brother John dihito, igunsa man mo ni Tia Miding dihito, anak ni Lola Soilo. Okay, kaning ni Asmaya si nagmiding ang bana anak niya mag-agaw og sila si Papa. So kibali iyaan ko na sa pag-agawan si nang miding dihito pero sa daga pa na himina na siya kung maunay imong gimin nga miding dihito. Okay. Niapod si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby, maingon sab sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw o sa mga nagview niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Niapod si Sonny Sumayang. Salamat sa paglab o pagpray, Brother Sonny. O niapod si May Miriam Lagarisa. Good evening, Brother John o Brother Libby. Salamat nga nag-live na pod mo. Palihog kong shout out sa kuang mga kapamilya diha sa barangay Gawas Ronces. Diha sa barangay Anislagan, Naval, Biliran, especially sa kuang Papa Joseph Torlao Lagarisa o sa kuang partner in life Arthur Alito Francisco. Pag-amping mo diha, Permi, si May Miriam Lagarisa di Aini, watching here in Jordan. Okay, good evening ni mo diha, ma'am. Nagide Sa Jordan. kay soon sa diha sa
Middle East maghapon na ano, kamusliman man naghapon Jordan. Okay niya po si Sienna Rose Vlog. Mayong gabi Brad Libby o Kuya John. So good evening Sister Sienna Rose. Good evening sa mga kahigalaan nato diha sa Islas Ticao Island. Niya po si Marlon Rote. Blessed. Ato po nakita din si Richel Pilongo. Good evening, Brad. So, good evening also, Sister Richel Pilungo. Ato ning dalikyatan una, niya po di si Mark Morelio. Good evening ninyo, Bro John o Bro Libby. Naminaw no sadbi diri sa Bungdo karon. So, maayong gabi diha sa Bungdo, no? Mga tigpaminaw nato diha, mga Morelio, ngadtos mga Orsal family, mga ngadto sa Kataraha family. Good evening yung tanan diha. Okay, ato ning lilion dalikyatan nato ang pikas nga screen. Ato ning lantawon ang mga nag-love o nag-like sa ato nga program. Okay, ato nakita dinhi si Brother Ronilo Itang, Oliver Kingijen, Toki Ga Corriba, Mark Morelio, Isla Ombise, May Miriam Lagarisa, Jojo Cordoba, Jimboy Idar, Ayan Kevin Dorotan, Rinaldo Boronda Likay-Likay Senior. Ato pagtanaw ng pikas, ay tas mga nag-like ni Asad ang Riverside FM Cebu 93.2, Aniceto Preselias, Alan Arabis, Antonio Itorma, Junior Noiba Claves, Erlinda Estaura, Ginalyn Lumuntad, Ronilo Itang, og Rufino Moreno. As of this time, mauni ato mga nakita dinhi sa screen, ato makhigilaan nga nag-like o niya nag-send og heart sa ato nga programa. Okay, ni Asad si Pare Duming Bunukan, Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi ninyong duha, Brad John o Brad Lib. May gabi nyo diyan ninong. tanan nga nagsunod nining programaha ingon man sa among inahan sa Kortihan Church nga si Sister Gloria Dihito. Salamat, Brad Lib. Salamat sa pag-pray. Okay, o na pag-love. minaw gid ron sa Mama Gloria ninong kay iya gid na nga gipahimusla ng iyang radyo nga inyong giregalo sa iya ha. So salamat gid kaayo. Okay, ato nin tanawon ang niya sa ato sad nga niya sa ato nga messenger. Ato nakita dinhi sila si Brother Murphy, niya si Jimar Colis Gabaton. So good evening nimo sir. Niya siya mensahe. Good evening Sir Libby, Sir John. Dihito please greet og happy listening sa kuang silingan diri sa diya sa Salag. Good evening. Please napod kog basa aning greetings nako sir. Okay, salamat kayo. Dira, wato makumpleto. Good evening Sir Libig, Sir John. Please ko greet og happy listening sa akong silingan diri sa akong gipuy-an sa Salag. Rimulta family. Lipay kaayo ko nga gi-open jud nila ang ilang hunahuna og kasing-kasing og padayon nga nagsusis kamatuoran. Happy listening usab diha nila ni Pastor Uncle Hill og Auntie Narcy P. Oliverio diha sa Guadalupe. Nganha usab sa Derder family og Aratsya family sa Kabangkalan Church og sa tanang mga kaigsunan og mga higala nga nagapaminaw niini nga programa. God bless and more power. So more power also nimo diha Sir Gabaton diha sa Salag. Okay, ato panintanawon ang ubang mensahe. Okay. Ni apod si Isla sa Manisya. Niya di apod isa.
Kuya, pwedeng mangayo og number ni John Lihito, Kuya Wells. Okay, Number dong. palihog kuan ha, amo ni ang number John Dihito ni kay naa masagoy mga messages mo abot diri sa ko Oo. para sa kang Brother Libby nya aris ako kasangko kan John Dihito ni nga number TNT ni. Wa ko ilain nga personal number usara 09091482259. Again, 09091482259. And hoping nakuha gid nimo. Okay, ato pa ning ipadayon og tan-aw mga higala. Di asad si Sir Matthew Anderson. So, good evening, Sir Matthew. Thank you for listening and viewing our program. God bless you always and your family. Hi, Sir Matthew. You are welcome to our program and thank you so much for viewing with us tonight. No, regards to all to you and your family, and also regards to Sir Jerome Patagnan. Okay, ato ning tanawon sunahan ni apod si Sister Gay Marie Kalapuan. Thank you po, Sister Gay Marie, sa pag-send og heart. Yan niya po si Erixa Sinoy. Good evening niyo diyan, no? Si Sister Erixa, kauban ni Brother Erix Sinoy. O yan niya po si Brother Edward Jenner. Yes. Salamat po, no? Ginanukad po ni gikan sa Mindanao dito sa Davao area. Okay. Kanya balikan taniglantaw dinhi ni na po yung mga nakita nato nga mga messages. Ato pong nakita dinhi si Brother Felipe Dilao. Brother Felipe Dilao ni sa Anapog, San Remigio. Mayong gabi, Brother Libby. So mayong gabi, Brother Felipe. Salamat sa imong pag-view sa ato nga tulumanon. O niya pagyod tanaon, niya po si Dong Bob Ritoya sa Tuburan. Mayong gabi Dong John o Dong Lib. May gabi din, Dong. O niya po si Sister Erlinda Istaura. Good evening to all. Una sa tanan ninyong duha diya sa station, sir. Ingon man usab sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon. Ngano kaha, sir, nga maayo man unta ninyong pagkasaysay ang mga mensahe unya naa may mga tao nga dili gyud makasabot bisan unsaon. Sila Kasabot na oy. Makasabot ba yan? Nampoy uban nga Ang- kana bang di gyud mo sabot. Tingali may naagyod pero dili magod makatugot ang Ginoo nga gipatalinghugan iyang pulong dili masabtan. Kaso nga lang ang naas kasing-kasing dili ang pagsunod kundi ang pagsupak. That's why nga bisag nakasabot na ang iyang nasabtan iya ra ginang supakon. Kaya Kada dili kanang- man na sumusunod, sumusupak man na. Unya Wala ang siya problema. close-minded person na ba Yes, dyan? ang problema magod ni ani sa iya ang duha ka butang. Pilisupo o pilisupak. Mao na nga bisag unsaon supak ra gina. Okay, niapod si Sister Chari Robas Barty. Salamat po sa paglab o pagpray. Kanya niapod si Brother Jex Sumalinog. Salamat sa pagpray. Kanya good evening po sa atong mga silingan di sa Babuli. Atong pasalamatan ang nagamit og sound system di ano, ang mga bago. Sila si Brother Rick Sinoy. Kanya si Brother Mulo sa Ilanan. Mga naminaw diya karong gabi na mga silingan nato sa Babuli. Kamong tanan diya, welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga mooy atong saluan karong gabi na. Okay, nga gipaluap man sad gihapon ni. Sige ni gihapon ta magtuyog-tuyog din hi. Why man lagi sir nga si Kristo buot man ihulog sa pangpang ug patyon sa mga Sabbath keeper. Og ngano man nga gisupak naman ni Kristo ang adlaw igpapahulay sumala sa Juan 5:18.
Salamat, sir. Si Rolly Manggubat ni. Okay, daghang kaing salamat, brother Rolly Manggubat. Okay, ang kaning imuhang kuan, kaning imuhang una gawas aning kuan, kaning ingon nimo nga ihog sa pangpang nga suko ang mga Sabbath keeper gusto lang patyon si Kristo. Una ni amani sa Mateo kapitulo 4. Unya angay ninyo sad mahibaluan sa panahon ni Kristo ug sa mga apostolis ang mga tao sa una pulos pa mga Sabbath keeper, wa pay Sunday keeper. Awahin na kaayo na ang pagbantay sa adlawng Domingo. Ang kinigong Sunday, adlaw sa adlaw, mauna ang Dios sa mga pagano. Ug ang unang pagano nga nakumberter sa Kristyanismo ang Roma mao si Constantino nga emperador sa Roma. Og unya iyahang giusab ang adlawng igpapahulay Sabado ngadtos Domingo kay ang Domingo gipahinungod na sa Dios sa mga pagano. Mauna nga kutob sa mga Sunday keeper ang ilang gihimaya ni ana ang Dios sa mga pagano nga mao ang adlaw dili ang Dios. Munay dako nga limbong diha sa ilahang mga kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug unya kung imong basahon, timan niya sa history Marso 7 sa tuig 321. Nagligid ang mga panahon diin midulot na ang pagtulunan sa mga pagano sa Kristiyanong Roma og unya dinhi hinay-hinay nga nalimtan ang Christian principles, Christian practices kay didto naman nagsunod sa mga pagan practices. Og tungod ni ana ang konsilyo sa iglesia inyong mabasa ni sa Converse Catechism or Catholic Doctrine by Reverend Peter Gierman sa page 50 nga sa tuig 336 ang konsilyo sa Laodicea sa simbahang Katoliko nag-usab nagyod. Sila nagyod mismo ang naghimo nga ilang usbon ang adlaw Sabado ngadtos Domingo ingon nga maoy igpapahulay. Sa laktod pagkasulti, ang mga tao karong nagsimba, nagampo og nangalagad sa Ginoo, gihuna-huna nila nga husto sila. Gihuna-huna nila nga naa sila sa kamatuoran. Pero ang ilang gisunod ang pagtulun-ana nga iya sa tao. O unya, morning gisgutan sa Marcos Kapitulo 7, versikulo 7 o 8, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Ayaw mo paghuna-huna nga ang tanang mga pagsimba des Ginoo gikahinangop o gidawat nas Ginoo kay naay pagsimba nga kawang walay kapuslanan. Sanglit ila mang gipanudlo o gipakadoktrina ang mga pagtulunan nga iya sa tao. In short, kining Domingo dili ni iya sa Dios kundi iya sa tao. Tungod ni ini ang mga pagsimba nila kawang. Unya kung imong basahon ang 8, Marcos 7:8, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug mao'y inyong ginahawiran ang mga pagtulunan o kalagdaan nga iya lang sa tao. Gibiyaan nila ang adlawng Sabado kay dia sila sa adlaw nga Domingo. O kining mga puntuha, kining mga bahina, ila ra gyud ning gipalingog-lingogan kay diha sa ilang huna-huna o kasing-kasing dili ang pagsunod sa Dios kundi ang pagsunod sa tao. Mao nang gisgutan sa Proverbio 28:9, kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulong og gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo mo'y usa ka dulumtanan. Hinumdumin niyo kana. Ang Isaias 29:13 nag-ingon, ang Ginoo ingon nga kini nga katawhan na nagpasidungog silang mga baba ug mga gabil kanako apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako kay ang ilang pagkahadlo kanako mao man ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Timan-ing kining programa nga inyong ginapamatian nagtudlo ni sa sugo sa Dios dili sugo sa tao. Busa kamo, mamalandong mo,
maghuna-huna mo kung asay inyong sundon, ang sugo sa Dios o ang sugo sa tao. Well, ari na ta sa gisgutan. Buhay malagi, sir, nga si Kristo gusto mang patyon sa mga Sabbath keeper. Lagi, wala pa'y Sunday keeper ni adtong panahona. Tanan pulos pa Sabbath keeper. Awahin na kaina ang nagbantay Domingo. Karon, kining puntuha, ang issue ani, dili sa Sabbath. Dili sa Sabbath. May tungod sa gisulti ni Kristo, well, ato usa ragod tandugon kadali. Kadtong Oseas 2:11 nga gihisgutan, nga pahunungon ko ang iyang mga adlaw igpapahulay. Kun ang gipahunong, nga adlaw igpapahulay ang iyas Ginoo adlaw ikapito, nganong nakinaiya pa man ug nabatasan pamangyud ni Kristo nga sa matag adlaw tua siya sa sinagoga nga di ay gipahunong naman na. Nagpasabot nga ang adlaw igpapahulay nagpabilin gyud na kay nganuman nahimong kinaiya, nahimong batasan ni Kristo nga sa matag adlaw igpapahulay adlaw Sabado tua siya dito sa sinagoga. Wa niya mabatasan, wa niya makinaiya nga sa matag adlaw Domingo tua siya dito sa sinagoga. Ug naa magani iinyuha ang makita diha, bihin ipadala ko na diri nga verse. Niya kun atong basahon, dinhi sa The Living Bible ba gamay ra man gud na sa oras ato laning iko na dinhi sa The Living Bible sa Lucas 4:16 ug 31 mo ni ang gihisgutan dinhi niining bersikulo unya dapat inyo sad nga pamalandungon pag-ayo kun unsa kabililhon ang mga kamatuoran nga naabot sa inyong mga dalunggan. Niya 4:16 kung atong basahon dinhi nagaingon when he came to the village of Nazareth, his boyhood home. Si Kristo ang ipasabot nga ni miadto siya sa dito sa kananaang Nazareth, din dito siya nagdako. He went as usual. Tanaw ra gud ang word gigamit. He went as usual to the synagogue on Saturday, and stood up to read the scriptures. Tanaw ra giha na kinaiya niya, manabatasan niya sa diha nga naabot siya dito sa Nazareth, miadto siya dito sa sinagoga. Meaning nga kun asa nga lugar si Kristo moadto during Sabbath day, tuagid siya dito sa simbahan. Nganuman, nang gisulti dinhin nabatasan na gud niya. Ang inyo lang nabatasan Domingo, nalahi lang ang inyong batasan sa batasan ni Kristo. Kay ang batasan ni Kristo matag Sabado tua sa simbahan, tua sa sinagoga, samtang ang inyong batasan matag Domingo muadto mo sa simbahan. Karon niya sa 31 atong basahon, then he returned to the Capernaum. Gikan siya sa Nazaret, mibalik siya ngadto sa Capernaum, in a city in Galilee, diya siyudad sa Galilea, and preached there in the synagogue every Saturday. Tanaw lang ka, unya sa diha nga si Kristo nagwali siya, matag Sabado diha sa ilang simbahan. Gibadlong bangod sila ni Kristo nga ayaw na mo pagbantay sa adlaw Sabado kay gipahunong na ni. Uy, ug naunsa mang pagkaunsa nga naningkamot man sa ning mga Sabbath breaker, paghilo sa huna-huna sa uban aron mahimong sama nila nga nagsupak sa adlaw nga Sabado. Unya dayon ra bag ingon sa uban, mamersonal man ka brad, ay waoy ang pulong sa Dios buhi nga galihok nga gamhanan, hait pas ispadang duha sulab, masamaran gyud mo og inyo ning supakon. Ang usa ka sulab nagsimbolo ning kaluwasan kung imong tumanon ang pulong sa Dios. Ang usa ka sulab nagsimbolo og kalaglagan kung imong supakon ang pulong sa Dios. Mamili ka kung asa ka, sa maluwas ka o sa malaglag. Well, adto tani ini nga issue dinhi ni nagsugod sa 24 sa Lucas 4:24 niya nga ni paubos atong basahon, kung bahin ba sa igpapahulay, tandaan na to bahin ba sa igpapahulay nga isyo nga ilang gustong ihulog si Kristus pangpang niya og siya miingon, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga walay propita nga kahimutan sa iyang kaugalingong lungsod.
apan sa pagkatinuod suginlan ko kamo. Tanawan ninyo ang unsa gid ang gipamulong ni Kristo sa igpapahulay ba sila na nga suko o kon unsa ning bahina. Nagyon dinhi. Apan sa pagkatinuod suginlan ko kamo nga dihay kapid-an ka mga babaeng balo sa Israel sa mga adlaw ni Elias sa diha nga gitakpan ang kalangitan sulod sa 3 ka tuig ug 6 ka bulan ug miabot ang dakong gutom sa tibok yuta. Apan wala kanilay gipadtuan kang Elias gawas lamang sa Sirapta ug sa yuta sa Sidon ngadto sa kababaeng balo. Ug sa panahon ni Eliseo nga propeta dihay kapid-an ka mga sanlahon sa Israel. Apan wala kanilay nahinluan gawas lamang kang Naaman nga Siryanhon. Ug sa pagkadungog nila niini silang tanan nga diha sulod sa sinagoga nangasuko sa hilabihan gayon. O tanawa, nangasuko sila. Ang isyo sa pagkasuko dili sa adlawng igpapahulay kundili kining gipamulong ni Kristo, panahon ni Eliseo dito sa Sirapta tudong mga sanlahon o sa ilang pagkadungog niini nangasuko sila. O nganuman kay kining mga butanga wala makapahimuot kanila kay sila mismo na nagtanga gyud sa unta sa angay nilang himuon kay wa may nangadto nila niining mga panggutom nga mga babaeng balo o gutom o kining mga sanlahon usa ra may nahinluan kadtos Naaman nga taga Siryanhon. O unya nasuko sila kay nga naman nainsulto sila kay nagduka sila sa ila unta nga katungdanan. Munang nasuko sila unya unsa ilang himo. Og sa pagkadungog nila niini silang tanan diha sulod sa sinagoga nangasuko sa labihan gayon. Og sila nanindog og ilang giabog siya paingon sa gawas sa lungsod gitaral ngadto sa kilid sa bungtod din didto mahitukod ang ilang lungsod aron ilang ihulog siya sa pangpang apan siya miagi sa ilang taliwala ug mipahawa. O, ang isyu ba igpapahulay ba? Dili. Kadtong mga babaeng balo, kadtong mga sanlahon nga unta gikinahanglan nila ni nga ilang atimanon kining mga tawhana gisulti dinhi kapid-an. Pero wa gyud usa ka babaeng naadtuan si Elias ra kadtong babaeng balong taga Sirapta. Pero kapid-an ka mga babaeng balo. Unya dunay kapid-an ka mga sanlahon pero usaray na hinluan si Naaman nga Siryanhon. O ngano man tong uban nagkinahanglan man ta atong nga ilang atimanon pero wa nila atimana ay sa ilang pagkadungog nangasuko sila. Sudaan pagyud na sa unang panahon nga ikasuko gyud sa tao kung matandog ang ilang kaugalingong pagkasayop. Dili man to sa igpapahulay. Dili to sa igpapahulay ang isyu. Gigamit lang ni siya nga mga puntuha aron sa pagditor sa kamatuoran mahitungod sa adlawng igpapahulay. Where adto ta? Kining gihisgutan ba dinhi sa Juan Kapitulo 5 versikulo 18. Daghan na kaayong higayon kini nga miabot sa ato nga programa. Ato gihapon ni pasabton. Kung inyong basahon ang tibuok kapitulo mo bitaw nga nagsulti ta sa makadaghan nga kung magsusitas Biblia bago na to nahimuon ang pagbasa palihog luhod guniti ang Biblia pagampo nga mangayo kagiya sa Espiritu Santo nga makasabot ka kay nga naman kung imo lang gyud diha magbasa ka dahil imong tagaan sa imong kaugalingong pagsabot imong kaugalingong konklusyon kana gitaw your own understanding masimang ka gyud sa 5:18 kung imo ning basahon dinhi ang kinatibuk-an sa kung magsugod ka sa Juan 5 nga dihay usa ka dakong panon sa mga masakiton nga naglibot ni adtong tubod diin sila kadtong mga tawhana mga taong hopeless na nga dili na kaya sa mga mananambal og unya kay may panahon man nga ang tubig ining tumura kutawon sa manulunda inigkutaw nas manulunda bisan unsay sakit ni adtong tawhana ang anaan niya kung makauna lang siya pag-ubog maayo gyud siya meaning nga usara gyud ang maka-avail nga sa kayuhan siyang sakit usan ini katawo 38 na katuig kung inyo ning basahon didto ni siya naglubog gipangutana siya ni Hesus gusto ka bang maayo ingon sa mong tao
sa dihang muubog gud unta ako, do na may lain nga makauna nako, wa may makaagak nako pag-ubog. So just imagine ka nga dinis ato kasab-an mangani tas doktor des ospital kay usara duhay gitugot nga magbantay, maghuot na dito, pero kining tawhana gibiyaan sa iyang pamilya, gibiyaan sa iyang mga kadugo. Just imagine ka 38 years na siya ug unsa kining mata nga sa sakit wa na i-describe this Biblia, pero gipasabot dinhi nga ang hinungdan sa iyang sakit mao ang paglapas niya sa balaod sa Ginoo. So kung imong tanawon ingon si Ginoong Hesus, tindog, lakaw ug dad-a ang imong higdaanan. Og gi-record dinhi og kadto nahitabo sa adlaw igpapahulay. Naayo diha. Sa diha nga nakabantay ang uban nga naayo ning maong tao, nilihok na ang kadaghanan tao, pero si Ginoong Hesus misibat na, wa na nila makuha ni og asa. Samtang kining tawhanaan naglakaw-lakaw nga nagdala sa iyang higdaanan, nakitaan siya sa mga parasiyog iskriba. Giingnan siya, dili maayo ang pagdaladala nimo sa imong higdaanan kay supak sa atong balaod. Timaniha, atong balaod. Doon na sila'y balaod kayong mga Hudyo, kaning gitaw og misna law. Supak sa atong balaod ang pagdaladala nimo sa imong higdaanan. Ang tao nga turungan nga kadto magong tao nga nag-ayos ako mo'y nag-ingon nga tindog, lakaw ug dad ang imong higdaanan. Nangutana ang mga parasiyog iskriba, uy, kinsa man ang tawhana ang nag-ayo nimo? Wa pod makasulti ning tawhana, kay wa man siya makaila kang Ginoong Hesus, kay suddenly si Ginoong Hesus misibat man. Unya for the first time nga nagkamit sila adtong higayuna, wa siya gikasulti. One time iyang nakita og nahibalag si Ginoong Hesus, didto sa templo. O didto niya nailhan nga si Ginoong Hesus di ay ang nag-ayo niya. So iyang gisuginlan ang mga kananang parasiyog iskriba, og dinhi maoy gibasihan sa mga parasiyog iskriba nga nasuko sila ni ay duha ka isyu dinhi. Atong basahon sumala sa 5:18 din si Imbibe, atong basahon na unsay gisulti din. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw igpapahulay. Unsay gilapas ni Kristo? Ang balaod sa adlaw igpapahulay. Kang kinsa ning balaod? Iyas mga Hudyo. Unya naa sila'y balaod may tungod sa adlaw igpapahulay. Na kundili, miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon nini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. So dunay duha ka mga isyu. Sa pag-ayo ni Kristo og masakiton sa adlaw igpapahulay, gihuna-huna nila nga gilapas na ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Pangalawa, sa pag-ingon ni Kristo nga ang Dios iyang amahan, gihuna-huna nila nga nakalapas pod si Kristo kay gipanginsama niyang iyang kaugalingon nga siya Dios. Kining mga puntuha, mga huna-huna kinis mga Hudyo ngadto kang Kristo nga giuyunan pod sa mga Sabbath breaker. Gidapigan pod sa mga Sabbath breaker. Ug mao ni karon nga ang mga Sabbath breaker, ang mga Sunday keeper nagkahiusa niining bersikulo hinumdumi sa Santiago 2:10 kay bisan kinsang nagatuman sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas usa nahimong nanlinapason sa tanan. Kung gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay, ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo, nagmalinapason si Kristo sa kasuguan. Ay ang 5:17 sa Mateo, wa man siya may pagbungkag sa kasuguan kundili sa pagtuman. O tungod niya na mga kaigsunan, inyong nabatian, sa daplis lang nga pagpasabot sa pulong sa Dios dinis atong programa, kami magadasig sa inyo, susiha ang kasulatan aron inyong makaplagan ang tinuod nga pagsabot sa kamaturan, ang tinuod nga kahayag para sa atong kalag aron ta maluwas. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ng mga bayna. Brother Libby? Okay, digon salamat Brother John. Ato ning basahon ang ato nakita sa screen. Niya si Brother Roland Niriginon. Mayong gabi Brother Lib o Brother John. Welcome gihapon sa inyong tulumanon. I'm watching in Quezon City o diha sa Cebu o Mindanao sa tanang kaigsunan nga naminaw. God bless kaninyo. O niya po si Phoebe Jane. Mainit. Salamat po sa paglab. O niya po si
Jimmy Monte Alto. So, good evening, sir, Jimmy. Thank you for sending heart, no? O niya po si Jobit Idar, mga bro, good evening. Ninyo diha, God bless our program, watching from B. Rodriguez, Cebu City. Okay, ingat mo diha dong, ha? Kamuntanan diha, dong bani diha kamuntanan o dong bidje o sa inyo din na tanan. God bless you. O niya po si Lane of Keria, maayong gabi kaninyo diha, kuya. So, good evening. Niya ato ning lantawon makadiyot, ang mga nahiduga nga nagtan-aw sa ato nga program, nag-send og love. Niya si Scout Ranger Senior, o niya Lane of Keria, Emelda Osabel Boratso, Abner Dualio, niya po Ginny Rama Fermin, Ronaldo Bragat, niya po Linabog Monchadora Nas, Edwin Iscario, Emily Delao Hilig, o niya po si Sio Tonfakats, Nunahani Monterde Punay, Tokiga Corriba, o niya po Oliver Ken Gijen, Nika Banyaris Lipon, Arlen Bulambao Oliamot, niya po Lovely Katamko Alburo, Phoebe Jen Mainit, Charles Notario Aragon, o niya po si si Ayan Kevin Dorotan, arita sa Pikas Megala, ato ning tanaw ng mga nahidugang nag-like sa ato nga program. Ato ning tanaw ni si Rosdal Kaomiran, Lovely Diheto, niya niya po si Mirna Dagsaan Rubas, Rumirian Pialante Tumakas, niya po si Jolito Joy Dilaw. So, good evening, Bra Joy. O niya po Plinius Jezebel. Niya po si Alan Arabis o si Brother Aniceto Perserias. So, as of this time, muna ato manakita. So, padayon ta mga higala. Sa di pa ka mo irog sunahan pa dilibi, gusto ko lang pasalamatan di ay, no? Salamat sa pagsunod nila ni Mr. and Mrs. G.D. Diaz Balamban, sila ni Ma'am Laila, ni Sir Ili, retired district supervisor, konsihal po diya. Salamat sa inyong pagpanood sa atong programa o usab nila ni Mr. and Mrs. Joseph D. Sorry kay sir kay wa ta magkaistorya kay akong cellphone natigok na ipas mga bata, no? So, kumusta na lang mo diha sa Amerika? Niya po si Sister Lynn of Keria. Yung sa to paghanay ba dyan ang pangutana? Ang iya lagi nga way man lagi sir nga si Kristo ihulog man kuno unta gusto mang patyon sa mga Sabbath keeper. Unya gilapas naman ni Kristo ang ipapahulay sumala sa Juan 5:18. Okay, salamat kayo, no? Niadtong panahon na, ipasabot to ni Brother John nga wala pa Sunday keeper nga mga tao sa unang panahon. Kwanto sila kanang kantong mga tao nga gusto nga si Kristo ihulog, mga tao to, mga higala nga kanabang mga Hudiyo nga nagsunod sa kanang gitawag o nagsunod ba sila mga balaod nga sobra ka istrikto ba? Sobra ka istrikto mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Kay naa sila'y hatag nga dugang nga kanabang gibug-aton ang sugo mahitungod sa adlaw pahulay, simple ra kayo. Pero gibutangan nila, gidugangan nila mga 39 ka mga istrikto, gipabug-atan og maayo ang mahitungod sa adlawng igpapahulay. O gusto nila nga si Kristo i-under sa ila nga balaod. Pero diha sa katong gitukmod ila unta nga itukmod si Kristo sa pangpang, ang isyu na wag na maghisgot og mahitungod sa adlawng igpapahulay nga gisupak nganing supak nagsinupakay sa sigpapahulay. Ang isyu diha
kadtong gibasa ni Kristo sa libro sa Isayas o naamna sa Lucas Kapitulo 4 mga higala nga kung imong basahon ang Lucas Kapitulo Isayas 61 1 og 2 diha gikutlo ni kaning kay ang Espiritus Ginoo aniya kanako unya gisaysay ni ginusos ngadto sunahan iyang gibasa sunahan unya iyang gisulti nga kining akong gibasa karon inyong nadungog natuman kini karong adlaw. Alipay sila niya gipasapo saysay ni ginusos hangtod kadugayan kadtong mga tao nga naminaw nangasuko kay murag di sila kadawat kang Ginoong Hesukristo. So niadtong panahon sa atong basa sa bersikulo 30 bersikulo 29 og sila nanindog sa ilang giabog siya paingon sa gawas sa lungsod o gitaral ngadto sa kilid sa bungtod diin didto mahitukod ang ilang lungsod aron ilang ihulog siya sa pangpang apan siya miagi sa ilang taliwala og mipahawa. Huwag ka mag-isgot na iyong igpapahulay mga higala nga ilang gilalisan. Wala. Tungod lang nini ay nang gibasa ni Ginusos sa makita ni mo si Isaiah 61 1 nga 2 niya gi-explain niya nag-ayo o dili makadawat sila ana sa dihang gi-explain ni Ginusos ang iyang gibasa nga kanang gibasa natuman diha sa iyang kaugalingon. So mo na gipasabot diha unyag maghisgot ta sa paglapas sa igpapahulay ingong ka nga naglapas si Kristo isyu na sa mga tao nga kadtong mga parasiyo, mga Hudiyo nga sobra ka istrikto kay lagi sa ilang pagunahuna ang pag-ayo og basakiton paglapas sa adlawng igpapahulay. Kay sa misna god kanang misna gitawag na siya og traditional law of the Jew. Sa ato pa mga tradisyon gani ilang hinimo nga balaod sa mga Hudiyo nga ilang gidugangan gipun-an nila ang gibug-aton requirements sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Nya usa niini ingon ini nga these are the laws that say that a sick person must not be treated medically on the Sabbath. So usa sa nalista diha sa misna nga matod pa dinhi nga ang usa ka taong masakiton dili na siya ayuhon tambalan pagkaadlaw sa Sabado. Suluoy kaning naa sa misna higala matiwas ang pasyente niini og dili ayuhon kon atol og adlaw nga pahulay. Mo pa ilang gilalisan diha sa mabasa sa Juan Kapitulo 5:18. So tungod kay giayo man ni Ginusos ang dugay ng mga katuigan nga usa ka tawo ga didto naghigda sa kilid sa lanaw giayo man ni Ginusos adlaw pagyon sa Sabado pagayo unya kadugayan sa istorya nahibaw-an man si Ginusos mo'y nag-ayo unya bawal man na sa mga Hudiyo ang pag-ayo diha sa misna na. So ilang gitahapan ilang gibutang-butangan nga si Kristo naglapas sa adlawng igpapahulay. Pero alang kang Kristo, paglapas bagotong gibuhat niya, dili. Kay sa Mateo Kapitulo 12 mga higala, ni ana sang hitabuha diha, naasay tao nga giayo ni Ginusos. Ang kamot sa usa ka tawo nakuyo siguro, paralyzed siguro to. Giayo Ginusos niya gipangutana siya sa mga parasyog eskriba. Uyon ba sa Mateo 12 versikulo 10? Uyon ba ang pag-ayog mga sakit sulod sa adlawng igpapahulay? So nangutana sila uyon ba? O si Kristo ang gipangutana nila kay nangayo mas Ginusos masakiton god adlawng Sabado. Sa may tubag ni Ginusos? Uyon or sopak? Okay. Ang gitubag ni Kristo yung siya indirect yang tubag. Ning gamit siya og sugulanon ingnan niya nga pananglitan kamo. Iyang ibawas pangutana ba? Kung naamoy karniro mahog sa gahong adlawng Sabado, di ba na ninyo bitaron sa gawas aron luwason ang iyang kinabuhi? Luwason yun nila kay anugon man
ingon si Sos sa versikulo 12, busa uyon kanang word permitted or it is lawful, kanang word nga lawful higala uyon sa balaod, nagpasabot nga naa ang balaod, pero uyon sa balaod sa igpapahulay ang pag-ayog mga sakit. Pero para sa mga pagsiskriba, paglapas, pero alang kag Sos, uyon dili paglapas mga higala. So kana nga prinsipyo ni Sos mauna ang gisunod sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist. Tanawan ninyo ang mga hospital sa Seventh-day Adventist. Adlaw Sabado, aberto na. Ginadawat diha ang mga nagkalaing pasyente, mga empleyado sa hospital, gapadayo na sila og trabaho, kailang trabaho, pagluwas og kinabuhi. O niya si Kristo mahigala, nag-ingon, uyo na, dili na sopak. Pero para siyo, mo'y pasultihon, sopak. O niya, nasa mahigala na to, karong panahon na, nga mga sandikeeper, mahukom pod kang Kristo nga naglapas. Oy, ning uyo naman noon sila sa mga parasiyog iskriba nga nakigkontra kang Kristo. Moingon ganita, naglapas si Kristo, nagpasabot nga nakigkontra kang Kristo. Kay si Kristo mismo nagsulti, dili paglapas, kundili uyon sa balaod ang pag-ayog mga masakiton. Wa naman tayo higala sa di pahingpit a puso na tuntulamanon ni ang atong timsong. Mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon og dalampanan nga Dios, daghan salamat sa kalampusan sa imong pulong nga napaabot sa igdulong